Mga residente sa pipila ka lugar sa Wao, Lanao del Sur nagpahigayon og rally aron babagan ang proposed Parliament Bill 271 o ang pagbahin sa munisipyo sa Wao. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Napuno ang Wao Municipal Grounds sa nagreiyang sektor aron ipadayag ilang pagsupak sa proposed Parliament Bill No. 271. Tumong sa Parliament Bill 271 nga tungaon ang munisipyo sa Wao aron makamugna og laing munisipyo nga tawagong Municipality of Pilintangan. Din aduna kini 11 ka mga barangays. Apan dayag kini nga gibabagan sa mga residente sa Wao, Lanao del Sur. Walay rason nga atong i-divide ang Wao into municipalities. It's a big no. From the very start, our existence here in Wao, everyone dreams to become one. We are one. Sa kasamtangan, adunay 26 ka mga barangay ang munisipyo sa Wao ug dulan sa 60,000 ka mga residente kun asa 40,000 ang botante. Sumala ni Wao Municipal Mayor Elvino Balicao Jr. nga wala kunoy konsultasyon ang proposed Parliament Bill 271. Kasamtangan sab kuno nga usa ka first class municipality ang Wao busa dako kini og epekto kanila kun madayon ang pagtunga niini. Kanang proponent dili lang taga dire. O ang nagapropose po nga nagasuporta dili po taga dire taga laing munisipyo. So unsay rason nga ilang gupon ang relasyon namo dire nga maayo naman. May padayag sabog pagsupak ang Vice Gobernador sa Lanao del Sur nga si Vice Governor Muhammad Khalid Adyong. Etong BTA bill na ito, kung hatiin ho ang Christian and Muslim, dun ho parang malalagyan ho tayo ng barrier, malalagyan ho ng gap, pwede pa pong magkagulo. Yun po yung iniiwasan natin. Ako si James Pauloya para sa One Mindanao.